Gi-turnover na kaganyang buntag ngadto sa Municipality of New Corella, Davao del Norte ang 209 million pesos nga kantidad sa rehabilitation of poblasyon Limbaan Suwawon Macgum FMR with bridge subproject. Ang 15.354 km FMR dunay duha ka tulay. Ang Bridge 1 dunay 24 linear meters samtang ang Bridge 2 dunay 18 linear meters. Ang nahisgutang subproject na construct sa Limbaan Creek North o upstream sa New Corella Poblacion Channel. Ang Infrastructure Development Subproject o BOS sa PRDPs ay build tumong nga mapalambo ang road condition sa lugar aron makahatag og mas maayong dalan sa mga barangay, mapasayon ang transportasyon sa mga residente ingon man mapalambo ang mobility ug market access. Tinguha sab sa climate resilient road network nga mapadali ang economic growth, reduce transportation cost sa mga pasahero ug commodities, reduce post-harvest losses, mapataas ang agricultural production, mapataas ang ihap sa mga sakyanan nga mobiyahe, makibhangan ang travel time ug aron mapauswag ang social service delivery sa dapit. Busa nagpaabot sa iyang pagtimbaya si PSO Mindanao Project Director Abel James Montiagudo sa Provincial Government Unit sa Davao del Norte ug New Corella Municipality sa malampusong subproject implementation niini. Dili na maglisod ang mga mag-uuma sa pagbiyahe sa ilang mga produkto bisan pa man panahon sa ting-ulan, sanglit dunay konkretong dalan ang ilang kaagian. Anaa sa 9,584 individuals kon 751 household beneficiaries ang makapahimulos sa paspas na unya nga transportasyon. Nagpasalamat si Davao del Norte Provincial Governor Edwin Hubahib sa tanang landowners kinsa mihatag sa ilang suporta ug miuyon sa settle the road right of way aron mahingpit ang subprojects. Ang subproject gipunduhan sa DA PRDP uban sa Provincial Government of Davao del Norte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.